Anak kay nalimtan nga wala bayra tong aging kuan mga pandemic pa. Wala nalimtan sir kay good payer ko sir. Good payer ko sir. Good payer na may gipadala diri man ng manager nga wa ka nakabayad. Ha? Asa man manager sir kay istoryahon. Pwede. Wala na pasa dito ma'am ang imong payment. Pasa na ko sir oy. Sa pagkatiwang sir wa jud utang akong gidiyaan sir. Ha? Kumadlok sir sa pirmahan ko sir kawa jud utang akong gidiyaan sir. Inabot mo yung utang 10 mil good? Nay balance? Di po kumadlok ka na sir ug ira kong barangay ako ginatubangon sir. Kawa jud utang nga. Pag okay ra mo mag-abot mag barangay ni ma'am. Sugot ko sir sa usang kurasa anytime atubangon ko na. Digos Flower Shop, delivering happiness. Good morning po. Murag daga maglingaw ah. Diri balay ni Ma'am Ima ma'am? Ima Maripos ngi Montesilio. Ay na siya. Pwede ka may istorya kadali ma'am? About ni sa imong card? Kaya ma'am? Ma'am, may buntag ma'am? Ma'am Ima Maripos ngi Montesilio ma'am no? Diri may karon ma'am kay pasensya na kay murag disturbo ka murag daghang magtao diri. Kira? Membro ba ka sa card? Membro. Anak kay nalimtan nga wala bayra tong aging kuan mga pandemic pa. Nalimtan sir kay good payer ko sir. Good payer na may gipadala diri man ng manager nga wa ka nakabayad. Ha? Asa man manager sir kay istoryahon. Pwede mo istorya pero nasa gipadala nga papel diri. Pabasa si mo ha. Kay wala nimo nang bayaran eh. Asa man siya sir kay ako sa pagkaon. Siguro mga upat ma'am wala na pasa dito. Mo kasi katunong utang na apis COVID. Mo kato pa ning pandemic ma'am. Wala sir ay bayad. Eh wala na pasa dito ma'am ang imong payment. Pasa na ko sir oy. Wala ma'am, mga upat ka bulan ni siya wa na kita dito. Na ko sir sa pagkatiguang sir. Yung sama ni ma'am nga. Pagkatiguang sir wa jud utang akong gidiyaan sir. Good payer ma'am, kung nabot mo yung utang 10 mil good? Nay balance? Di po kumadlok ka na sir ug ira kong barangay ako ginatubangon sir. Wa jud utang nga gidili. Adi mo kay namoy papel gipadala god. Nami pabasa ni ma'am. Gis na butong gis ma'am. Kumadlok ka ng utang nga sir. Kaya dili jud kumadlok sir, kaya wa jud utang akong gidiyaan. So nami ipakita si mo mga papel. Pwede basahon mo, di mapirmahan na mo nga nami diri karon. Naman kay mga anak diri. Kumadlok sir, sa pirmahan ko sir, kaya wa jud utang akong gidiyaan sir. Sama natin ni ma'am. Pwede na po kanan ni tanawon sa nato. Pwede sir. Kay kung utang yung manager, nganong na ako yung utang, ako man ang gibayaran. Siguro asa okay ra mo mag-abot mag barangay ni ma'am. Sugot ko sir sa kurasa anytime atubangon ko na. Sige. So ani ma'am, ipakita na mo ang papel ma'am nga wala na mo bayaran sa bulan na to. Ha? So pa-check lang ko sa likod ma'am. Kay ako nag-video po ko sa mo para ipakita dito sa manager card kung sa imong istorya. Ha? Abay lang ma'am. Ayun ma'am. Wow! Surprise! Happy birthday! Happy birthday po! Happy birthday! Ma'am, joke ra to ma'am. Gisugor ako nila ma'am. Para ma-prank ka, ma-surprise. Okay ra ka ma'am? Gisugor ako nila ha. Sumama yung buntag. Buntag ma'am. Og happy 60th birthday. 60 na yun ka? 60 na yun ko ma'am. Bata pa rin kagnaw. Ako ma'am, kaya nga akong birthday 12. Unya, ako mga pagumangkon sa akong bana, bili pa sila katambong kaya na yung mga trabaho. So nga akong i-advance o 9 na lang para ako nga pagumangkon makaari sa akong birthday. Yung anong nagluha ba na? Naglalipay ko ma'am nga nag-uur kaya kung bana wala kabot naning idara. Wala kayo uyab-uyab na ikaroon? Nako na ma'am. So magpaila-ila dahil mi mama ko dahil si MM kani si Abby og James. We are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para mamahaw diha na nay pagkaon. Taka na mo pagkaon din ka ma'am. Bisag iilad ka. Bisag iilad ko. Nailad ka wala.
Nailad yung ko ma'am, kabalo. Nya kinsa man kaya paminaw nimo gasugo or nagpailad sa imuha? Ako mga anak daw ma'am. Pinaron ko nila, parang surprise. Oh, panghusian na niya. So kay birthday man nimo karon ma'am, kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, ma'am. Yay! Happy birthday! Sila yung message sa imuha, ma'am. Basahon ako, ha. Happy birthday, Mama Emma. Salamat kaayo sa tanang sakripisyo nimo sa amua. Bisan mga minyo nami, anaa gihapon ka nga anda mo tabang sa amua. Proud kaayo mi nga ikaw ang amuang nainahan. Inahan nga perti ka kugihan o perti ka mapalanggaon sa mga anak. Sa mga umagad o ilabi na sa iyahang mga apo. Ama, salamat kaayo sa tanan o bisag wala na si Papa, nagpaka-strong gihapon og nilaban ka sa imuhang kinabuhi. Magamping ka permi, inom og tambal kay daghan baya kaayo kag huna-hunaon. Bisan daghan tag pagsulay, laban lang gihapon ta. O mao nay ginaingon nila nga buhi lagi pero angol. Love kayo kanamong tanan ug punta hatagan pa kag daghang birthday o maayong lawas permi. Happy birthday Mama Emma. Love kayo kanamo. Birthday ma, salamat kayo sa sakripisyo nga yatag sa mua. Kung tatagaan dagang birthday, kaya pala nga kayo ganaw mo. Naksagan, salamat sa inyong pagkatinsan ako na. Salamat sa tanang sakripisyo, pagsarpubang sa mua. Salamat lang ma'am, dengan salamat. Mama Emma, happy birthday. Unya, salamat kayo kay bisan wala naman tuod si Titi, pero nalang gyapon ka permi nagaatiman sa imong mga anak, labi na sa imong mga apo. Kaya ang ako alang wish nga unta permanente maayo imong lawas kay ingon pa man nato nga ang atong lawas may atong kapital. Pabilin lang gyud sa pakikbasok Mama Emma kay palangga kay kadaghan kay nagpalangga nimo kay buutan kay ka nga inahan og labaw na gyud buutan kay ka nga apuhan. Ampo lang namo nga tagaan kag maayong lawas permi og padayon lang sa imong pagkabibo. Kabalo ko nga bisan og lisod man atong kahintang, padayon lang gyud ta. Kay ang imuhang kanang kusog kay ka mukuan mo nang palangga jud kay ka sa Ginoo kay manghiyatagon kay ka, mapinanggaon mo ng tanan nga kuan mahagid ang Ginoo nga nagauban sa imuha labi na sa imong pamilya. So mao lang to, happy birthday. Kanang kadugo pero palangga kay may ani sa akong iyaan. Kay tungod sa iyang kabuutan, mangitagon siya sa mua. Di ba? Bisag dili kay niya ma akong wish sa imong ma kanang tagaan pa ka sa Ginoo as pa nga kinabuhi nga aron makauban pa jud kanamo. Tagaay kanang maayong panglawas nimo. Moro jud na akong wish. Happy birthday ma. Happy birthday po. Sariyas ba aming birthday? Birthday ma, I love you. Happy birthday ma. Salamat kay Diwasa sir. Diwasa. Awa, ako kabalo ng Tagalog po. Happy birthday, Lola Emma! Yeah! Wala mo yung pakpak niya! Yeah! Ikaw, ma'am, sa manimong mensahe sa imong mga anak. Alam sa Ma'am, nagpasalamat kong dako, bisan. Akong bana, wala kabot sa birthday. Karon akong gipasalamat ang akong mga anak kay iladyo kong alagaan nga. Matuman ang ilang pangarap kay iladyo kong birthday. Mao lang ma.
Ito lang. Nga nag-request man sila pasayawon daw kakauban sa mga amo. Oh, sayo na, ma'am. Kaban na sa mga po. Sige. Eh, larga! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya, hilabi ng mga OFW, kay di masayang ilang kwarta. Ubay-ubay ang makover nila nga area, serbisyo nga garantisado pa. Sa Davao del Sur, Turil o Kidapawan, ug sa Malungon maabot usab sila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop, ang Bigos Flower Shop lang doon